Okay. Kaatong sa ulo karon ang Mother's Day. So daghan na kayong gapos ron. Niya daghan pa gyud ang magpost niya. Murag ato na yung tapiko ning about sa inahan karon. So naa sa ato ang screen ang ato ang titulo o title, A Mother's Faith Leaves a Lasting Legacy. Okay, so Mother's Day. Palumo kung sa impact ani, muna kita itula nato ni A Mother's Faith Leaves a Lasting Legacy. Sa Bisaya pa, ang pagtuo sa inahan magbilin kini og malungtarong ligasiya. Usaman, si Eunice, si Luis, mo man ni ang inahan ni Eunice. O kini si Luis, apuhan ni Timothy. Kini si Luis nga lula, muna siya gitawag o lula nga mipasa sa iyang pagtuo ngadto sa iyang anak o ngadto sa iyang apo. Gipasa niya iyang pagtuo sa duha ka generasyon iyang anak ug sa iyang apo. Kung imo basahon atong topic kaniya, ibalik pa to da itong 2 Timothy chapter 3 verse 14 to 15. Okay, 2 Timothy chapter 14 ang basa na. But you must remain faithful to the things you have been taught. You know they are true, for you know you can trust those who taught you. So, kinsa may gipasabot ani? Si Timoteo, giingnan siya Apostol Pablo nga pagpabilin gayon nga matinud-anon sa mga nakatunan nimo, sa mga nagtudlo nimo. Kinsa may nagtudlo ni Timoteo? Si mama niya nga si Eunice ug si lola niya nga si Luis sa verse 15. Kana, from childhood you have known the holy scriptures. O sa Bisaya pa, sa bata ka pa, nagbasa na yung Biblia. Pero tiniduta ang ginabuhi ni Timoteo. Kaya naay nakagayad niya nga mama, naapoy nakagayad niya nga lula, nga magbasa ka o Biblia, gamay pa ka. Nagbasa og Biblia si Timoteo. And that's why ang pagtuo ni Luis nga lola o sa inahan nga si Eunice, pareho nilang gipasa ngadto kang Timoteo o gitawag na o legacy, lasting legacy. Ngano mo yung kung lasting legacy? Ang pagtuo sa inahan nagbilin og malungtarong legasya tungod kay na kinabuhi ni Timoteo samtang nadako siya. Igsoon, kuliya sa Ginoo si Timoteo, wala nagkinabuhi, sumala sa pagtuo sa iyang amahan. Kung sa'y pagtuo sa iyang amahan, daghang tinunguhan, mga patuto. Pero si Timothy, wag yun na musunod sa pagtuo sa iyang amahan. Mas nisunod siya sa pagtuo sa iyang inahan o sa iyang lula. And that's why, katong nga legacy nga gibili nilang duha, nahimong malungtaron to sa kinabuhi ni Timoteo. Nindot day kayo mga kajalisi, nga bisa nakaparis ka upana nga lahi og tinuuhan nimo, pero ikaw nakakaplag kas kamatuoran, pareho ka ni Eunice o ni Luis. Dapat imong mapasa sa imong anak. Imong mapasa sa imong anak. Kaya nga naman, ang atong mangong karakter o binuhatan mga kajalisi, mauni ang makupya sa atong anak. Mauni kani magong legacy nga atong isugutan karon, ma-create lang ning legacy pinaagi sa atong karakter ug sa atong binuhatan. Pinaagi sa atong kinaiya og binuhatan, makopya ni sa atong kabataan. Og dalo kang ginikanan, sigurado ko daghan pug ang dalo anak. Kay kung sa imong karakter o binuhatan, kopyaho na sa imong next generation. Si Timothy, nakakopya sa iyang lula, nakakopya sa iyang mama. Wa siya mukopya sa iyang papa. Hindi na babatan niya. Diyan si pamilya nagpahinumdum ni nato. Nga ang atong pagtuo diya sa Ginoo, dili ni siya kawang o dili sayang. Kay bisan o wa ka nisulti sa imong mga anak. Kopyaho ni nila kung unsa ka karon. Muna ngayon ko bless kayo ang Janisi nga nailula na rin nakalaga sa Ginoo, napoy mga nangalaga sa Ginoo, and naanapod siya nga apo
nag-alagad sa Ginoo. Kabalo mo nga nung si Timoteo nakaalagad sa Ginoo, tungod kay si Eunice nga mama o si Luis nga mama, concern kayo sa iyang anak, sa apo. Iyang gitudluan og basa sa Biblia. O dili lang utob sila sa pagtudlo, giampo nila si Timoteo nga mga alagad gyud sa Ginoo. Uy, kanindot anang inahan. Ang inahan usa ka kuling na sa Ginoo. Pagtawag na sa Ginoo nga kamo mga inahan, kabalo mo muampo sa iyong anak o kabalo mo mugiya sa iyong anak sa matarong nga paagi. Kay kung inyong magiyahan yung anak sa matarong nga paagi, malungtaro na nga ligasiya nga inyong gibilin nila. Di yun na nila kalimtan. Si Timoteo gamay pa kayong gitudluan, pero hangtod na dako nagbasa lang gyapon sa pulong sa Dios. O dili lang igos pagbasa sa Timoteo, nagwali na sa pulong sa Dios. Amen? Muna nga ibutang sa inyo una-una mga inahan, ano yung magkaroon mga inahan o lula po. Kamu yun ang gamiton para sa next generation. Muna ang title nato, A Mother's Faith Leaves a Lasting Legacy. Ang imong pagtuo nga usa ka inahan o usa ka kalula karon, mapasa ni sa imong apo o imong next generation. O kana nga legasya, magpabili na hangtod sa hangtod. Malungtaro na nga legasya. Sigurado ko nga kini makaanak na po ni Timoteo, mapasa na po sa iyang next generation. Magpasahanay ni. Kani man gong legasya may iso, mura na dula sa volleyball o sa basketball. Nga dili lang pwede nga ikaw lang magdula-dula. Kung niapil ka sa team, mamasa ko ka. Kay tawgon ka og buaya, kung ikaw rin nagdala-dala sa bola, dili ka mamasa sa imong team. Pero nindot kayo nga usa ka player, namasa ka. Nindot kayo dyan si pamilya nga usa ka Kristohanon, usa ka nga nag-alaga sa Ginoo, kapalo ka mo pasa sa imong next generation. Amen? Kay kung magkinabuhi ta nga dili wala nag-alaga sa Ginoo, naapoy pipila sa imong next generation nga musuhin nimo. Muna kung unsa ang imong kinabuhi karon, mo po na ang kinabuhi unya sa imong next generation. Kung bugal-bugalon karon, puros bugal-bugalon ang imong next generation. Mubuga gyud ang imong kinaya kung kawatan karon, kawatan gyud ang imong next generation. Mutong gyud ka anak nga kung kawatan ka, nagkinabuhi kang kawatan, mutong ha gyud nas imong mga apo. Dili ka maka-blame kay kung unsa imong kinabuhi karon, gikopya lang na. Kay ang atong kinabuhi karon espiritu na para sa next generation. Ang life ni Eunice, ang life ni Luis, spirit nga ni-transfer sa kinabuhi ni Timothy. O nindot kayo ang kinabuhi ni Timothy. Tanaw na to ni mga meaning nila sa ilang pangalan day. Katong Eunice pagod ikuan tong meaning sa Eunice. Eunice is a New Testament figure known as the mother of Timothy, whose name means God Victory, happily kang kiring. Sa Bisaya pa ng God Victory, maayo nga kadaugan. Ngano man nga ang ngalan ni Eunice, pero tininduta mo ngalan si Luis, no? Kini si Luis, nga inahan ni Eunice, maoy nagpangalan sa iyang anak, ngalan Eunice. Unsay meaning sa Eunice? God Victory. Maayo nga kadaugan. So nga man, naghinganlan man yun ni Luis o Eunice. Aron nga si Eunice, pag kinabuhi niyang madako siya, nakaubay sa iyang pangalan. God Victory. Maayo nga kadaugan. Idaog ba si Eunice na maayo? Oo. Nga naman, nakabanas siya og Grigo. Nakabanas siya guway pagtuo. Pero, hindi daog siya. Maayong pagdaog. God Victory. Kaya wala siya nagpadala sa iyang bana. Abilin mo mga kasadisi, kanang pagpangalan-pangalan sa atong anak, may gahom na sa unahan. Kung unsa imong gipangalan sa imong anak, muliwat na sa unsay meaning sa iyang pangalan. Ako kitanaw akong pangalan, Omar man anak ni Elipas in the Bible. Pagtanaw na ko sa Google Dictionary,
ang meaning sa akong nga alam na Omar, speaker. Tigpamaba. And that's why, karon na-realize na ko, thank you Lord. Salamat sa akong pangalan. Wa masayop silang mama o papa sa akong pangalan. Maudi ay nga nagwali ko ron. Maudi nga nag-speak ko ron. Kay speaker na ang meaning sa ako ang ngalan. Wala ka kabalo kung sa meaning sa iyong mga pangalan. Kalabanan sa itong mga ginikanan sa una, mag-combine sa ilang pangalan kung mo po ipangalan sa anak. Di ba? Na nagpabunyag dito. Sigsay ngalan ani. Kisa may inahan ani. Si Celia o si Poncio. Ang pangalan, Silpon. Kay Cecilia, Poncio, gikumbayan ang Sil o Pon. Silpon. Mo nang pagkadako, sige nag-Silpon. Nga naman, kung sa imong meaning sa pangalan sa imong anak, iligtad na ko anak, muliwat na sa imong ipangalan. Muna, alang sa mga na nagbuntis pa, napagawin mo nagbuntis, pero tininduta nga kanang ipangalan na sa iyong anak na ay nindot nga meaning. Kay mahitabo yun na. Si Samuel, kabalo mo si Hana, nag-ampo sa Ginoo kay wa si anak. Eh sa Lord, tagay ko, adyo ko yung anak, pero tagay ko kay sa panahon ngayon mo mga tagan, ako ni ipalagad kanimo. Gingan lang niya Samuel. Unsa may meaning sa Samuel? God's heard. Ang Ginoo na mati. Grabe. Sa diyang nahimugso si Samuel, namati siya sa Ginoo sa Lord. Speak, your servant is listening. First Samuel, niingon si Samuel, Ginoo, sulti ko, kay mamati ko nimo. Wa masayop si Hana sa pagpangalan sa ngalan siyang anak, Samuel. Kaya namati ang iyang anak. Amen? Kireport ta dyan si pamilya, alang sa mga nagbuntis pa diri. Siguro ang pangalan anak ni gawas, maayo ang meaning anak. Kaya kung basta-basta lang kang magbutang o pangalan sa imong anak, maupo na ang iyang kinabuhi niya. Kabalo mo Timoteo, atong tanaw ng Timoteo, nga ang name is Timothy. Timothy derived from the Greek name Timotheus. Honor. God. Means honoring God. Or honored by God. Sa Bisaya pa, tao, ang meaning sa pangalan ng Timoteo, tao nga nagtangod sa Ginoo. Na tinuod ba sa iyang kinabuhi? Masipyat si Eunice sa pagpangalan sa iyang anak. Nganlan niya Timoteo, kay kini na bata, inigdako, magtahod sa Ginoo. Nagwali. Ayaw niya po, masugid ko na yung mga buntis, Timoteo po yung ngalan sa... Pwede kang musuhin. Pero siguro ang nag-ampo kung kasama Eunice o ni Luis. A mother's faith leaves a lasting legacy. Bisan sa pangalan mga kajanisi, naa sila'y faith. Si Eunice o si Luis. Pangalan pa lang, naa sila'y pagtuo. Munang si Kirinjoy, sa paghimugsuan ng Kirinjoy, amo gina siyang ipahinganlan o Kirinjoy. Sa meaning sa Kirinjoy, kanang Kirin, dito na nagikuha sa anak ni Job, nga Kirin Hapo. Kirin Hapo sa Bisaya. Ang Kirin Hapo, mauna sa anak ni Job, nga bisa dili mang lipstick, dili mang adorno, normal yun nga gwapa, bisan walay pamahit-pahit. Muna yung meaning sa anak na Kirin, ni anak ni Job nga Kirin Hapo. Di ba? Kana bang normal kagkalapanan sa mga kanang igwapa ron, kana bang ipang nabulit-bulit na ng mga naon, pero kanang normal lagi ni mo itsura ba? Walay mga pakudlit-kudlit diha nga ukap na ng mga kilay. Inana ang life sa anak ni Job. That's why Kirin among gipangalan, tapos isupay ang joy. Nganong mang joy? Kay ang joy muna'y prutas o fruit of the Holy Spirit. Muna nga
ang meaning sa Kirin Joy, guwapa nga malipayon. Muna yung meaning sa Kirin Joy. Guwapa nga malipayon. Sakto ba ito dyan? Guwapa ba ka dyan? O malipayon? Abi ni may ka ng meaning sa anak, anong mga pangalan sa itong anak, mo-reflect na nila ini ka nako. Mo-reflect na ini ka nako. Munang ayaw yung pasagat. Batong pasalamatan ng Ginoo kay na mga nindot o mga pangalan diri. Nindot kayo yung mga pangalan. Kaya yung mga pangalan na anay mga meaning. And that's why si Timothy nag-honor siya sa Ginoo, si Eunice, good victory, maayong kadaugan, ni daog sa siyang bana nga bisan wala nag-alagad sa Ginoo. Okay, napapatalihan mga kadyatisi? Okay, ato ta sa giun sa man pagpasa ni Eunice o ni Luis. Number 1, she models godly faith. Sa unang Timoteo chapter 1 verse 5. Nahimong modelo silang duha ka puro mani bay sa ilang pagtuo. Anong modelo man? Kadtong ilang gipuy-an nga listra, puno sa nagkalain-laing pagtuo. Pero ipakita gyud ni Eunice o ni Luis nga kini atong pagtuo pinasikat gyud sa pulong sa Ginoo. Nga mo gini atong itudlo ni Timoteo. O diba? So, namodelo ang ilang pagtuo. Unsa man na klase sa pagkamodelo silang pagtuo? Genuine faith ang tawag. Nganong genuine? Walay sagol. Kano sa mga makayang genuine? Sa Bulawan o tinuod na siyang Bulawan. Kanang way sagol. Ang word ng genuine, walay sagol. Wala nila sagol-saguli. Muna kung unsay nakatuna nila pulong sa Ginoo, diha agad nila gipasukad. Way sagol-sagol. Amen? Diyari si pamilya, kung usa ka kainahan, usa ka kalula, dapat imong pagtuo genuine. Walay sagol. Unsa man yung sagol? Way lihi-lihi ba? Dili kay nagtuo tas kamatuoran, mo apply pa tang mga lihi. Unsa man na? Dili na genuine faith. Nakasagol na nga faith. Ang genuine faith, way sagol. Kung unsay gisultis pulong sa Ginoo, mo gina, dili ta mutuo na mga pag December, ang usa ka inahan, magsuot ato mga lingin-lingin para sa next generation na panalangin. Dili na sa genuine faith. Kaya nga naman, nagpasunod ka o belief o pagtuo nga wala sa pulong sa Diyos. Mga pungchoy, mga Chinese ang imong gisunod. Dili si Lord ang imong gisunod kung dili Chinese. Kung naay mga ginakanan diri lula o lulo, buto pag lihi-lihi, buto pag mga pungchoy-pungchoy, dili ka pareho ni Eunice. Kay si Eunice o si Luis, wa gyud anak, genuine faith ilang itudlo ni Timothy. Ayaw sakti. Kung usa ka kainahan, ayaw sakti ang imong pagtuo. Sa pagtuo sa kanhin atong mga tigulangan. Ayaw sagol-saguli na mga tutarong ka managkot Kristihanan managkot. Gisagol-sagulan ang iyang faith. Munang pahinumdom lang ni sa mga inahan. Kaya alam mo ni sa mga inahan. Kaya kasagaran mo, ikainahan man yun, o lola mo, usog kayo, mo kuwan ba, mo sulti sa mo. Apo, mabigyan na itong namatag kahayang. Muna, kopyahan po sa apo. Ang pinta kay, kanang imong pagtuo nga, imong gimodel sa imong anak, mo gina ang ilang kinabuhiyon niya. Then, ang genuine faith nilang Eunice o Luis, gitawag ko consistent faith. Ganong consistent man? Walay puas o walay hunong ang ilang pagtuo sa Ginoo. Bisan o ang iyang bana naa sa walay pang Ginoo. Kalabanan, jadi si pamili, kung ang bana naa sa mga bisyo kailayan, na ay mga asawa nga muundang nas pag-alakan. Dili na consistent faith. Kung mag-model gani ka pagtuo para sa imong next generation, bisan nung nakabanaka o bisyoso, bisan nung nakabanaka, aglain o pagtuo, dapat consistent ka sa imong pagtuo sa Ginoo. Yan ang pag-model. Imodelo ni mo yung pagtuo nga to kaniya. Dili kay, pakit-on lang gani ka, lahing pagtuo siya, nagbisyo siya, asya munda na lang ko pag-alagan, puslanan makumba ng inani. Dili. Kung mo model ka pareho ni Eunice o Luis,
isigurado yun nga genuine o consistent na yung pagtuo. Ikaduha nga makita nato yun sa nila pag kuha ng legacy, pagpilin ang legacy nilang duha. She imparts God's word. 2 Timothy chapter 3 verse 14 to 15. Silang duha pareho nga nagtudlo ni Timoteo sa pulong sa Dios. She imparts scripture faithfully. Ilang gitudlo ang Biblia, dili tinuuhan sa ilang katigulangan ang gitudlo, dili tinuuhan sa iyang bana ang gitudlo, dili tinuuhan sa palibot atong Listra, mo gitudlo nilang Yunes o ni Luis. Ang gitudlo nila gikan sa pulong sa Dios, gikan sa Biblia. Timoteo, pagbasa diha. Timoteo, inani atong pagkinabuhi. Okay? Inana ang pagbilin nato og legacy sa atong next generation. Ikaduha diri nga giyon sa nila pagtudlo, she impacts hearts biblically. Ilang gibutangan ang kasing-kasing ni Timoteo o biblikanhong mga pulong. Okay? Mga ginikanan, rule gina ini sa inahan. Kasagaran man yun inahan or apuhan, ang lagbit gid mo tudlo. Kay ang lalaki, lolo or kanang bana, na busy man sa trabaho. Kasi mabilin, mama or lula. Ang lula o ang mama, naa sila'y role nga gihatag sa Ginoo nga kamo ang mo-impact sa kasing-kasing sa mga anak. Biblically. Tamnan ninyo o biblikanong mga pulong ang inyong mga anak or apo. Lahi man ang atong itanong. Lahi man atong ipa-impact sa atong mga anak. Nak, sige pag-cellphone di anak. Ang sa'yo maigo yun taan eh. Kaya ato rang lingawan og cellphone, wag ta mayon nga nak pagbasa diag Bible. Nak pag-memorize dag verse sa pulong sa Dios. Nak ug wala kay lingaw diha pagdulag cellphone. Unsa may imong gi-impact sa imong anak cellphone? Kung paya og makakita na diha mga TikTok, mag-TikTok siya. Kay unsay naka-impact sa kasing-kasing kopyahon man niya. Unsay sige niya makatunan gikan sa iyang gitanaw mao na iyang subayon. And that's why si Yunes o si Luis conservative kayo sila. Isa tudluan nato ni Panginoon gyud. Ato gining isiguro ang future ni Timoteo, Luis o Yunes, tudluan na mga anak. Pagbasahan na diya Biblia. Patunda na diya bersikulo, pamemorisa na diya. Giyon anak nila pag stricto si Timoteo. Tanawa, stricto sila sa pulong sa Ginoo. Na may mga ginikanan sa, ay, karong mga panahon na pastor, ato na nang pasulay-sulay na itong mga anak, ato na nang ipasabay sila sa kalibutan. Lahi naman ko sa una. Karon lahi naman po. Luoy mo kaya itong mga anak, kung dili na ito ipasabay sa kalibutan. O, lagi. Sa tantong sinabay-sabay sa kalibutan, tanawa ang imong anak sa unahan, napariho na nila. Kuyog-kuyog, barbarkada, dili mo simba, dili na po siya mo simba. Kaya nga naman, wala ta nagtudlo nila ang kasimbahon. Mas gitudluan na ito na sila, palaagon. Kung inana itong pagtudlo sa itong mga anak, magmahay ka sa unahan. Magmahay ka sa unahan. Tudluwi ka ng pasimba. Mga ginikanan, mga apuan, namina mo karon, tudluwi ka pasimba. Alagan. Kaya lisod kayo nga na kay panahon sa laag, pero kay panahon sa simba. Lisod kayo ang unahan anak sa kinabuhi sa mga bata. Mahimo gina siya, ma-impact. Ang heart niya, ang kasing-kasing niya, na ay magpabilin nga impact ngadto sa yaman kuyog-kuyog. Kuyog-kuyog. Kung kinsa gani kuyog-kuyog, maupo na ang iyang kinahiyaan niya. Muna na kanindot ni Timoteo, kuyog-kuyog niya ang mama, kuyog-kuyog niya iyang lula. And that's why, imasama niyang mama, may nampuon niyang mama, yung lula, siya po nagbasa o may nampuon nakalagad sa Ginoo. Ikuyog-kuyog. Kung natin ibusudan sa itong panimalay, ikuyog yun imong anak. Ikuyog imong apo. Dapat sa mga inahan o sa mga lula, magpakita kita, kamo mismo una nga muhimo. Dapat yun sa itong panimalay na i-devotional. Sigurado ko nga kung natin i-devotional sa itong mga panimalay, inikada ko ang mga bata, kopyahon na nila sa ilang pagtudlo po sa ilang anak niya. O giyon sa inyo pagtudlo karon yung anak. O maminyo po na sila og mga anak,
mao po na ilang kopyahon, i-share po na nila. Pero kung wa mo'y tudlo-tudlo sa inyong anak karon, maura po na ilang kopyahon niya sa ilang pong next generation. Di po na nila tudluan. Kung sintigan mo imong anak, bisag sipyat siya, imurang labanan, maura po na ang iyang buhaton niya sa iyang sunod nga generation. Bisag say pa na iyang anak, iya ng labanan. Kabalo na ta mga kajalisi. Once na say pa na to anak, pero atong labanan, magdangag ang ato ang mga anak. Abusaran ang kamayo sa Ginoo. Okay, last nga pag kuan og legasya nila Eunice og Luis, she entrust result to God. Gitugyan nila ang resulta sa Ginoo. Ila bang gi pasa o gi-entrust sa Ginoo ang resulta. Kini man to atong gihimo karon, siguro ang upan ma-discourage nga muhimo, dili na mag-devotional, dili na mag-ampo sa ilang mga anak ugapo, tungod kay wala nila nakita nga naay kausapan ang ilang gitanaw sila mga anak. Pero wa kabalo, si Eunice o si Luis gi-entrust nila sa Ginoo. Bisan pa og dili nila makita nga nabutan si Timoteo, nagpadayon sila. Kaya nga naman, ilang gikuptan ang saad sa Dios sa Proverbs 22 verse 6. Like this, Proverbs 22 verse 6. Gikuptan niya lang duha. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So bisaya pa, tudlo iya ang bata sa pagkinabuhi, kay ini kadako niya ni ini, dili niya kalimtan sa tibok niya kinabuhi. Mao na gibutang sa una-una ni Eunice o ni Luis. Ini kadako, dili kay kita karon mo pagani atong pag-aga, pagtudlo, pagkasunod na diskarista, wala na ta maghimo. Tungod kay nakita na itong walay kausapan, burambado mga bata, sayop ka. Kung tinuod kang inaan, tinuod kang lula, mapakita nimo o imong itugyan sa Ginoo ang resulta. Kaya ang resulta, si Lord ang mamuhat. Amen? Dili ikaw ang mamuhat, anak. Pero kung imo nang i-entrust ni Lord, si Lord ang mamuhat. Kabantay mo ni Hannah, nganong i-entrust niya ni Lord si Samuel? Kung ningon sa Lord, kung katagan ko nimong anak, ako ning ipaalagan ka nimo. Pasabot nga iyang gi-entrust sa Ginoo ang resulta sa iyang giampo. Tanawa mo sa resulta. Gigamit si Samuel para sa kinayan sa Ginoo. Dili ordinaryo nga propeta si Samuel. I-entrust sa Ginoo ang atong mga anak. Entrust. Murang iyon bitaw ko nga nanay uban na, Pastor, dili kuan kanirang kurso ako ipakuha sa akong anak. Okay man ang mga kurso. Pero kung naana po yung mga kurso nga mura bitaw nalayo ang imong anak sa Ginoo, mas mo prepare ko nga may paikuha na ng kurso, pastora o pastor. Kaya para sa kwarto niya, nasabtan ako. Nga the moment nga imong itugyan sa Ginoo imong anak, ipagamit, gusto ka nga gamiton sa Ginoo imong anak. Pareho ni Hannah. Gi-bless si Hannah og lain pang anak. Ni sunod ang blessing tungod kay dunay usa ka anak nga iyang gipagamit sa Ginoo. Jadis family, challenge ni sa tuwa. Ayaw pag-una-una sa imong anak nga ayaw pag-una-una nga kana ang kursuha mo ipakuha sa imong anak. Kay wa ka kabalo nga ato mga anak, what if gitawag na sa Ginoo? Din ang imong kurso nga buot ipakuha niya, mao gyud niya imong gusto niya. What if gitawag na sa Ginoo pagka-pastor o pagka-pastura? Dili ka na magkapugong. Ang atong mga saad karon, atong mga gipangandoy karon sa ginikanan, kabalo ko mga anak na pangandoy. Kabalo ko may kausapan na. Pareho sa ako. Pangandoy nilang mama makahuman ko agriculture. Ako po nangandoy ko makahuman ko agriculture. Ang pangutan na nakahuman ba ko agriculture? Wala ko kahuman. Pangandoy nilang mama o pangandoy na ako, wala atuman. Kaya ang pangandoy sa Ginoo mo'y natuman. Munang ayaw pag una-una sa imong anak, nga mo ginay kurso nga mo ipakuha niya. Kay was nga nakristuhanon ka, sama ni Eunice o ni Luis, was nga nakristuhanon ka, ang tanang laray nato, gamitunon kayo sa Ginoo. Amen? Gusto ang Ginoo nga tanang laray nato, gamit sa iya. Gamit sa iya.
once nga naay usa sa itong pamilya nga magamit, nga naman gamiton ganiya nga nasa itong pamilya na gamiton. Tungod kay once nga naay gamiton niya sa itong pamilya, maunay mag-preserve sa atong next generation. Maunay mag-ampo sa imong pamilya. Just like for example, sa ilang ati Narcisa, na si Pastor Jan. Pastor. Si Pastor Jan, maunay nag-pray sa iyang whole family. And blessing kayo na. Nga naa kay alaga nga anak, nag-alagan si Ginoo, nga mga nag-pray sa imong whole family. Kaya ang whole family nimo, o gato nag-ampo ni mong anak, gigamit si Ginoo, dunggong sa Ginoo, hurot din ang imong pamilya pangalagan sa Ginoo. Si Pastor Jan kato sa una ng alagad. Pero karon, pila na kabugsaguban din ng alagad, naapil lang naupas. Palakpakan nato ang Ginoo na. Ayaw i-underestimate ang pag-alaga sa Ginoo. Challenge ni Judge si pamilya. Pag-ampo nga nakay usa sa imong anak, gamiton sa Ginoo. Kay daris anak musunod ang buhaton sa Ginoo. Sa dihang gitugyan ni Hana ang anak nga si Samuel, daris anak si Lord namuhat. Gitagaan siya laing daghang anak. Gi-bless si Hana. Imbis nga magulanon si Hana, nahimo nang malipayon si Hana. Ang blessing dyan si pamilya, musunod na kung naay usa sa itong pamilya nga nagpagamit sa Ginoo. Amen? Tinguhaon na ito nga naas usa sa itong pamilya gamiton, kay kanang gamiton nun diha, munay mo pray. Munay mo pray sa itong pamilya. And munay nga tabo ni Eunice o ni Lois. A mother's faith leaves a lasting legacy. Gipasa niya nito ni Timothy. And Timothy, nahimo na siyang mapuslanon sa kahimayaan sa Ginoo. Kinsay di malipay mga igsoon nga imong anak gamiton diya sa pag-alagan sa Ginoo. Ang uban dili malipay sa usa may makuha. Sila mama sa una pagpastoran sa si makuha nimo ang pastor. Wa man ay sweldo o kung naman na sweldo pwede di man na makabuhi. Bali na lang giulan nilang mama sa una. Pero karon nga nasabtan nila, bali nilang lipaya. Karon nga nag-alaga na sila dito sa Mars of Faith, sa born again, nasabtan nila, kanindot dahil nga natay anak, nag-alaga. Mao na kapalipay nila. Kung baya o wala ko na pastor, dili po siguro sila born again. Kaya wala'y makapray sa akong mama o papa. Diyali si pamilya, challenge sa mga inahan, dili sa mga inahan, lola o sa mga amahan. Magbilin kita og lasting legacy. O ang pinakanindot nga legasiya nga imo ikabilin nga malungtaron, kining legasiya sa pag-alagan. Ibilin na sa imo ang next generation. O tinguhaa nga naa kay anak nga magpagamit sa iya. Kay si Lord na ang bahala. Si Lord na ang bahala sa inyong pamilya. Kanang anak na imong giampo nga magamit sa iya, mauna siya'y gamiton sa Ginoo nga mo pray sa imong pamilya. Kabalo ka, mao po na makapa-excited sa inyong pagsimba. Si Hana nga gididikit ni Samuel sa Ginoo, nahimong excited kayo ganahan kaysa mo simba. Kabalo ba mo nga ang mga gasa sa Ginoo tinuod nga panalangin mga anak? Iyan ang Biblia, Psalms 127 verse 3. Ang tinuod nga panalangin o gasa mga anak gikan sa Ginoo. Gigasahan ka og anak ug kanang imong anak nga gihatag sa Ginoo nimo na anay mga talento nga gibutang daan ang Ginoo nila. Especially kung Kristiyanon ka, may mga talento na gibutang ang Ginoo sa ila. The moment nga dili na magamit ng talentuha sa imong mga anak. For example, si Kirinjoy, sample na, last na lang ni. Si Kirinjoy na siya talento sa drum set, tapos siya talento sa pagwali. Kung dili ni gamiton ni Kirinjoy ang iyang gasa, kuwaon ni sa Ginoo ang iyang gasa. Kung dili niya ipagamit. Kung iyang likayan ang mga taha sa Ginoo nga gibutang sa iya, dili pud siya dungagan og laing gasa. Kabalo mo, once nga usa ka gasa imong ipagamit para sa kamayan sa Ginoo, iyang dungagan og lain. Para mahimo kang excited. Excitement kayo ka. Kabantay ka ng naa siya talento sa pagpamanday.
ikaw wa kay talentos pagpamanday. Tanawa, ikaw nga wa kay talentos pagpamanday, kapoy kay tanaw ng gapanday. Pero pangutan ng gapanday, kay naa siya talent nga ana, dili siya kapuyan kay naa siya nga talent. Kasabtan ba nato? Na kay talent sa pagpananom, ang way talent sa pagpananom, kapuyan na kung sigag pananom. Magtanaw sa nimo kapuyan na way sig pananom, pero tanang nay talent sa pagpananom, wa nay kapoy kay talento man niya. Pasabot igsoon nga matapos sa nato gibutangan tag talento sa Ginoo. Kana nga talent gibutang sa Ginoo sa tuwa gasa, gusto siyang gamiton na nato. Kaya kung dili ganit ta magpagamit sa iya, mawala po nimong kadasig sa pagsimba. Ako nang mga hulagway, tungod kay daghan sa unang gigamit. Gigamit na unta, pero ilang gilikayan ang tahas sa Ginoo. Ilang ibalibaran ang mga tahas ug gibutang na unta sa Ginoo sa ila, and that's why dili na sila makita si Banron. Nganuman, makawala sa kadasig nga gibutangan ka og tahas ug gasa, pero wala nimo ipagamit sa iya. Timan na. Ang makalaay sa kinabuhi o makabugat sa kinabuhi, kanang gibutangan ka gasa sa Ginoo, pero wala nimo ipagamit sa iya. I-invest ng gasa nga gibutang sa Ginoo sa imo, aron mahimo kang manasigon sa pagsimba. Muna hinungdan nga daghang Kristiyanon sa ulahing mga adlaw mamiya sa pagtuo pag-alagad. Nganuman, tungod ras gasa nga gibutang sa Ginoo nga wala nila gamitan. Ang makabugnaw sa imong pagsimba kanang naa kay gasa pero wala nimo gamitan. Dalay ko na ang pulong sa Dios, iya ang tanang ngayon.